Unya sa ato sang mga tigpaminawan diha sa norte. Maayong good morning alang sa mga binagyod niadtong mga nahigam sa 100.5 DYCM FM Bogo City. May buntag sa akong mga kasangkayan, mga parinte, mga kadugo diri sa Daan Bantayan, may buntag ninyo. O sa mga Rubio, Sanchez, mga Biraces, Espinosa, sa mga Pipito, good morning. Nga di sa nato kalimtan mga higala ang panggiitan diri sa Sibunga, Bonifacio Sanchez ug si Aikis Mahinay. May buntag ninyong duha diha. Unya, kumusta naman mong tanan? Nang hinaot ko mga higala nga wa pa mo hikuratiba ni aning inanay nga nagkadailos, inanay ginsam nga nagkaut-ut ang dagan sa ekonomiya, ambot og ngano ni unsay mga dinalian ba nga laka nga gihimo sa ato ang administrasyon. Kung nakaadto mo sa bangko bag-o lang, tanawa ginyo klaro ha kung pila na interest kung kamoy mangutang kay basta mudailos na labang ekonomiya, ang unang igon ang interest. Kay gahapon lang dito kog bangko kay ngita sa tagpaagi sa kay kini magong usahay magnegosyo ta o kiting ano mangita tag paginabuhian ba mas nindot magud nga gamito na tong ilang kwarta kaysa ato sa ato ta bangko kalaban tag bangko ngutang ta dito mo magitoy-gitudlos kung amahan musud kani ka og mga pahiga kaning mga panginabuhi nga tan-aw nimong 50-50 pero kana ba 50 nga mo 50% nga mo lahutay 50% sad nga ingon tang mapakyas basta ingon ana na gani kwartas lain tao mo'y gamita ayaw nang imuha bangkor may lain tao dristo may adto kag parinti pikatan ka. So gapon sa dito kog bangko ngutan na ko sa interesos, grabe ha oy. Oh, grabe kayo. Munang yan ngutan na nganong inaniman sa una nga pila ra man taon to ka porsyento oy. Maingon ang bangko nga og nagtan-aw magugaser sa kining exchange rate na to ba sa Philippine Stock Exchange ug kanang atong dollar rate. Nagsige na maginagsaka nya ang banking system magid mo'y unang maigo niya na. Ko IDI ba? Kunya unsa man kanang pauslon pa tayo nyo de kwan. Muna problema. So ang atong ekonomiya ron sa pagkabatian naman gid ay taon. Amo to kun say munang nangutana ko unsa may mga dinalian nga gihimo ron ang Malacañang. Ulo doon ay mga butang nga wa gi mahimo ang presidente. Pananglitan ang OPEC. Kay ba mo tingal nimo OPEC no kaning Organization of Petroleum Exporting Countries mo ba na OPEC? Ang OPEC ron ni pahibaw nga kuan sila ilang i-cut into at least 1 million barrels of crude oil or of kining petroleum products nga ilang maproduce sa kaadlaw aron gyud tuyuan ba nga ma-adjust nila ang presyo limaga niabot og $160 per barrel unya karon kay gi-pressure sila mga higala sa Estados Unidos gipaproduce sila og daghan kaayong produkto anang ilang mga kinubkob ba nga lanas ilang masyuta to the point nga ni barato og hinay-hinay ang presyo sa pangkalibutanon nga kining baligya aning produktong petrolyo. So from $160 per barrel nahimo na siyang 80. Ikuno dito sila ha. Ato mo malang gyapon kay mga tikasan man ng Pilipino. Ipalit og barato nga i-hoard ka diyot niya baligyag mahal. Pero og atog yung istriktohon dapat gid unta ang adjustment ani ba mukuyog og pilay adjustment dito sa international market. Kita magud diri mga tikasan mo na nga nagsige gyapog saka ning ato ang baligya diri matag litro anang gasolina o krudo
Kay wa may gobyerno lagi nga klaro gyud nga nagmonitor. Katungog pagod mo nga dunay mga kompanya sila na nga gipangsanksyonan. Katungog mo na sukad. Katungog mo na nga ningon ang Department of Energy or sa ba na DTI na ba na nga ato ni sirataan kay the hoarding. Wa gyud mo kadungog ana sukad masukad. Mao na. So lisod kuno kay na amot ningon sila lisod kuno na inventaryohon. Lisod ba nga naram na dia ilawom sa mo lagi na. So muna akong isulti nga wa gini kini Pilipino may laki tas kabuang pero di kita maayo ba sa mga butang nga makaayo na to. So karon nagtanaw ko sa motanaw man gyud ko og market. Although dili kay ko eksperto gid ana wa sa tan nagpatuo nga may laki ana kay technical kayo na nga aspeto ba sa usa ka tawo nga mulili ka gyud og kumusta na ang dagan sa Patigayon. Kay ako na gikinahanglan lang kong mutanaw kay naamang ko'y mga kanang panginabuhi nga mahikapan ba na kay og naitabo lang nga vulcanizing ra na akong gidasan. Hindi ko manginabot ano. Ako maghisgot og ekonomiya. Kuilab din nag-ekonomiya ng ligid nga kuha nga sa hangin. Naitabo lang nga every now and then mo check ko sa market kay nagtanaw ako sa mga stocks. Naman ko'y gitanaw mga stocks, unsay mga prediction ani, unsay mga projection ani nila for the next couple of weeks. Okay, ana man na. Kaya di ta mo apila ng mga ingunana sa maiwit ta. Pumbrita nga komentarista og so kinahanglan mao ka mo tanaw. So muna nya nalang ko na ibugnan dito sa Malacañang kusog kayong tinagtakay no pertigyod ganang paspas kayo gyud ditong tinagtakay lagpot si Vic Rodriguez, lagpot si Trixie Cruz, nang resign mga igala sila si Jose Calida. Ano bang kusog king iniphanay casualty dito sa Malacañang? Diyan lagi kong dapita nga nahibong nga active kay sila dito murag naglihok ang gobyerno kay kanagaw na yung mga nangalagpot na yung mga gipa-resign doon na yung mga ipamuli doon na yung mga bangkong mga pangan nga ng lugsot nga ipamutang sa mga key position sa gobyerno. For the past 100 days aning administrasyon ni Bongbong, that's the only measurement nga akong nakita that this administration is practically working. Busy kay sila tinaktakay. Pero dili sila busy sa pagsulbad sa inadlaw nga problema sa Pilipino. Although it's too early. Moingon sila, sayo pa kayo para ihukom. Makapaabot ba din ng kagutom? Awa, Vic Rodriguez. Ako, in all honesty, si Vic Rodriguez, wa man ko kailaan niya, but you know, there are people who can be, kanabang, nagitaw nga, loyal o agaon. Regardless o kung sa'y karakter itong Rodriguez, pero, you know, og nakabaho lang mo, bisan pa ni adtong pagdagan ni Bongbong Marcos pagka-vice presidente, niya napildi na lang. Katos Vic Rodriguez, naragito siyang tapad. Mura tong si Peter Labinya, hinumdo mo. Katos Peter Labinya, nahimo to siyang spokesperson ni Digong during the campaign. Muto siya go-to person. Mugito siya niya. Nabayas lang ko kay amigo man ako. Pero, kana laging pagdaog na gyud didto na mo enter ang mga dragon. May lang mga bugoy mo enter the dragon. So ni-enter ang mga dragon. Sus, ego ang kanang mga nagpatuog yun nga
mga loyal og presidente amoy unang mga nakaswalty. So sige lang, regardless kung sa ilang mga sa kay kinahanglan magikambuhaton nga pangilisda na sila. Pero mo lagi na, abtik kay mo kung inana lang mo'y atong hisgutan pero pag abot sa tinuod nga problema sa Pilipino, wa maghihimo ning ato ang administrasyon taon oy. Nahinooy mga corrupt kayong regional director sa mga nagkadaiya nga mga ahensya sa gobyerno no mga kalang kawatan gid bang mga arde. Di na lang ko magsulti og asa mga ahensya ato lang ingnon hapit tanang ahensya. Ito bang mga sobra-sobra mga higala sa administrasyon ni Duterte nga naanal og pangawat nga nagsalig mga kahigalaan kay adto day magpalaban ni Bongo, nagsalig kay og imo ging tandugon adto day manangpit nilang Michael Dino, katubang ilang mga gipang branded nga mga untouchable nga mga regional director sa mga national agency diri sa tuwa, pero tanawa hangtod karon wa gyud panghilabti, wa gyud panaktaka, wa gyud pangilisdi sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Hangtod karon naagay pod gapaugat ra gihapon silang mga opisina. Gapaugat ra gyapon nya dapat kana mo'y unahon. Na naman tato siya directive nga katong mga ingunan ni pirmo lagi na mga appointee. Presidential Kennedy magunay mga appointee. Designation ra maguna. Gibutang ka lang diya isip arde. But you know, kana man gud sila maoy frontliner, sila may nangatubang sa tao. Sila may kadaadlaw nga mosulbad sa problema. Sa hago ng jurisdiction ng mga area, may kag regional director, ikaw mo'y maoy naong sa Malacañang, nirepresent ka sa gobyerno, didto na gid direktas mga tao. Yung mga kawatan ng regional director, naalang gyapon. Bagid gyapon nga wa hangtod karon. Nga ka lagi klarong nagpaantos mga tao. Nabalik ta jud tayo ng ekonomiya be. Gamay lang yun kayo. Asa naman tong giingon ni Presidente Marcos nga iya kunong iparipaso ang ipiralo, di ba? Right after nga ni asumir siya sa gahom. Ang una man kong nalitok, di ko kalimot. Kini, this is in line na with the 100 days issue. Ani nila, gikan, unaw na ito Malacañang, o niya, mudagay day ta paingon diris dakbayan. For the past pila naman 3 months di ko kalimot sa dihang pag-asumir ni Presidente Ferdinand Marcos ang una gid niyang gustong ipabuki kining ipiralo mo bitaw to nga ang ibutang unta kinalangan-langan man to sila pag-appoint og energy secretary ambot og naa na ba kay natudlo ron pero way back then nalangan to sila sa pag has-has kung kinsay maing ibutang pagkakalihim sa energy kay tungod naglabad ang sa presidente kay doon na say nagsigig duso nga ang ipabutang gyud isip Secretary of Energy ang kinibasad si Mickey Arroyo or Mikey Arroyo nga gisigihan sa duso mga igala ni Gloria nga ang iyang anak gyud mo iyang ipabutang pagka Energy Secretary kay amot og unsa toy resulta sa ilang mga concession. Kiniana naman lang kutos Gloria, sige di na lang ako mag-speaker. Bukibuhay na lang ko aning Martin Romualdez. Kinaaway naman to nila. Hinumdo mo? Nga nagdako ang ilang away kay si Gloria gusto gid gyapon nga mag-speaker. Kay kana laging naapagyapon nagpabilin siya ba. Ang balhibo mga higala sa iyang kintahayng pagka-presidente. Presidentiable gyapon kayo bag kinaiya. Malacañang gipon kaayo bag sinug kung makapanugo Malacañang gipon kuno kay tono. Langi man ang makapamalihog kana gyung makapanugo. Unya humanaman kay mismo si Presidente Marcos di man mosalig ni Gloria kay kanagong dili siya maoy prioridad ni Arroyo ni atong higayon nga kinsa pay padaganon pagka presidente kay gisigihan gyud og duso ni Gloria kay si Inday Sara magito ilang gustong gastuhan.
Unya, napangilan man sila mga igalas kaabtik pod sa grupo nila ni Bongbong kay unam tos Bongbong na yun ni file og yang COC. Inana ba? Now, pagdaog, ang concession nga mo na lang ni, sige. Ako na lang mag-speaker kay mo na magkadain ni. Ano, Ingos Gloria nga din na lang ko mag-speaker kay si Martin magka. Pero ibutang akong anak pagka Secretary of Energy. Now, diya na tribokar. Kay si Bongbong Marcos, concern magugugay siya aning isyu nga ang Pilipinas mao'y pinakadako og mabayran sa kurente tibok Asia o niya perming brown out, perming underpower, perming maguba ning atong aircon kay musaka kanaog lagkalit ang aga sa kurente. So si Bongbong, in all, sa akong nasabtan ko na ning tawhana, concern kay siya niya na kay number one, ang Ilocos manggod, iya magun nagipasigarbo nga kami mo'y doon ay kinabaratuhan nga kurentes tibok Pilipinas, if not in all Asia. Tungod anang ilang dagko kaayo bang propeller sa nga gipatuyok lang og hangin kanang si windmill. Niya, di ba, hinumdo mo nga nangimbitar na ganun sila og mga ngilngig kaayong kompanya from Korea aron nga ipatanaw kung unsay pwedeng mahimo, maluwas pa ba ng Bataan nuclear power plant. Di ba? Mo magkita to'y agenda ni Presidente Marcos, gyud na balangkat sa kung nahuna ko. Sige lang, di man na madali-dali. But you know, at least doon nalay movement ba? At the time nga niya, sumer siya, man ta nagdali, but makakita lang ta nga doon ay inanay nga movement leading towards sa iyang mga specific gyud nga mga goal. Sa iyang mga particular gyud nga gustong ihatag sa Pilipino. So wagid diya gitudlo si Mikey Arroyo kay nga naman, unsay rason? Nganong wa niya gitudlo si Mikey Arroyo pagka Energy Secretary? Because the President knows that in the first place, si Gloria Arroyo ang inahanan ng Mikey maoy usa sa mga kriminal. Usa sa mga kriminal nga nagpalig-on o nagpa-sponsor anang Energy Power Industry Reform Act or IPIRA Law. Kanang balaura, usa na sa mga lansang sa lungon sa Pilipino. For all you know, kanang balaura mo in town ay naghatag og dako kayong kahasol sa usa ka Pilipino nga nanimoyo aning giatay nga Pilipinas. Pirti kay nila gipuga ang mga tao, limang kaanang tagaan lang kita mong idea nganong yawa ng balaura. Nganong mo na'y naghatag og dako kayong kabudlay nga hapit katunga sa tong kinitaan. Adto lang na to itunol anang mga taga-Biko, mga aboites, mga pisting, animal ng mga aniyo. Pasayloa lang ta. Inom sa kong tubig, bigay mo musaka, matong presyo. Okay, basig putlan ta diri sa kurente ba? Naglabad na naman itong uong maya. Ito, katunga sa ato ang kinitaan, adto na to igahin aning mga kining mga kining Beko, mga aboites. Oh, ngano man na, ani ni siya. Og imo nang tarungon og basa ng IPIRA Law, tagalan ta mo kanang sumada lang ba? Ang balaod na nagingon nga kung doon na sila yung mga gustong himuon like magpalit og mga bag-o nga generator or mag-expansion na sila sa ilang franchise area or magbutang na sad og bag-o mga higala nga mga power lines kana apil man na sa IPIRA. Dili ra man ko tubs Biko kay kinit. Tulo man na. Doon ay generation, doon ay gitawag nila nga distribution o niya unsa na ikatuluan na sam? Lahi masalang koleksyon. But anyway, basta muna siya lahi-lahi na siya nga aspeto. But ang akong nasabtan mauni,
basta doon na lang yung mga additional ba nga kining mga purchases or mga expansion sa franchise area, magpabutang og posting adto, maghimo na sad og mangontrata na po og mga bag-ong mga independent power producer, di ba? Nya panalitan kini mga independent power producer magud sam. Ang ila magong estilo ana mamaligya na sila og bulk. Adto na nila ipasod sa spot market og pilay ila habang pwedeng mahatag sa mga o mahatag nila sa kining gitawag lang kining singani ni kanang kining insik na may tagian ning ato ang kining imong amigo sam. Oh, NGCP. China na may tagian. Mo na resulta mga igala kay mo naman toy projection ng Gloria nga ibaligya ta ni ZTE. ZTE na una. Oh. China kanang state of China People's Republic of China na. Oh, Chinese naman na 60% no. Oh, adi ang ilang silbing mga sub-engineer kanang mga magsigig liilian ng kuryente diya nga mo isagad na kuryentihan mo na yung mga Pinoy. Pero og adto na gyud ka sa ibabaw na sa ilahang hierarchy, puros na mga insect gani og imong tan-awon ng ilang manual sa mga diagram kung giunsa ni pagpatuyok ning kuryente sa tuwa, di na mo masabtan kay giininsik naman. Mga buang sumuna nga ana. Now, akong point is mao ni. Instead of kini bang mga capital kini pag-capitalize sa ilahang industriya, na yung mga expansion, na yung mga development, na yung mga purchases, na yung mga pamaliton. Supposedly, apil man na silang puhunan, Sam. No, apil kina silang puhunan. Dili na ni mo pwedeng ipasa direkta sa mga tao. Maintag nagbutang lang kag patukod kag kondominium nga wa pa gani ang building ang mga buyer na ipabayron. Diba inani mo sa kondominium? Kakuan mo palit mo kondominium? Wa pa gay building. Bisag usa ka kabilya, wa pa kakita kan dunay nagtindog diyang kabilya. Bisag usa pa ka lansang, bisag usa pa ka wa pa kita nothing yuta palay na diha pero butang-butangan ka lag drawing. Nya pabayron ka na daan for the next 5 years. Sa usa ka condominium unit nga wa diha naras papel. Okay ra la kay pribado ba na, pero pagkabos gobyerno kanang pagkapitalize anang ilahang negosyo, ari pa ipasa sa mga tao, nagpatukod sila dito og mga poste daghan kayo, ari man iabos mga tao ang ilahang gigasto pangmuhunan niya na nga unta ang ginansa ilam na. Ano na lang sa pamuhunan ari nila i-source out sa mga tao, sa mga butang nga wa pa niabot ang mga tao mo ilang paninglon mo nang inigbasa nimo sa imong billing, mura kang nagbasa mga kailangan sa imong death sentence. Perting taas sa animal. Hay Ginoo ko, mo na'y resulta sa IPIRA law. Mo na'y resulta sa IPIRA law. Yan mo matatoy gusto ni Presidente Marcos nga iyagi ng unahon kay kita mangod siya nga mo na'y naghatag og dakong kalbaryo natong mga tao pero karon asa naman to unsa naman tao ni Mr. Bisig kana na lang dapita kay mahal na di man nato ka pwedeng makontrol ning gasolina kay gi-deregulate naman na diha. Di sa di mo pwede tingaling pahamtangan nga mabalik tong Petron, ayawat na lang ba nga dunay balance nga mahitabo sa market economy nga bahalag mahal ang Caltex or kining Chevron, bahalag mahal ang Shell, pero ang mga tao makadagan man diri sa Petron kay og panalitan do na pay gobyerno diha makasubsidize man gyud anytime ang gobyerno up to a certain amount or up to a certain percentage nga mo adjust gyud ang ubang mga kakompetensya kay ang mga tao natural adto na maglinyas barato sam. Mo bitaw tong gibuhat na siya nga amahan nga nay Petron. Kay ron dili kapatuyang ning uban nga mga oil company og bungat o pilay lang ibaligya kay mo impose mag-balance ang market competition. Nyon saon man nga 10% na malay stake sa gobyerno ng Petron kung wa ko masayop. 5 ka ng 10%, di na wa na oy nothing na. Unlike before nga
natay mga 45%, dako pa kitag tingog. Makabuot pa ang gobyerno na ato pabaratuhon tani. Bahala mag-bleeding ang gobyerno total. Gobyerno man wa may gobyerno mabankrupt. Wa gid ba? Wa ko kakita gid og mga major movement for the past 100 days ni Presidente Bongbong Marcos. Pasayloa lang ko, may mumog sayo kayo. Kay ngano man? Ug moabot tig 200 days, sayo pagyapon. This is may sayo pa kayo. Alagi sayo pa kayo pero movement ba? Movement. I'm not asking for any immediate solution, but movement towards a given or a projected solution to a particular problem nga nagdibal sa mga tao. Unya na lang na sulbaro ng corruption. Unya na lang sulbaro ng krimen o ron sa ba? Kana lang sa iyag yung katug yung iyang gisulti ba? Bongbong Marcos nga iyang gustong mahimo sa Pilipinas. Katumingon sa bugas 20 pesos ibutan ta lang nga dara to ka bunga na to ba sa pagarpar kay lagi election man. Sige, imposible makana. Unya na lang. Pero sa katong mga immediate nga dali kay nimong matambalan, usa may mga gipakitang gilas ron nimo? Karon naibalita nga gusto na po siya mangutang o 500 million. Igor man ninyong gisumpayan ang problema ang gihatag Duterte. Ang problema nga gibilin ni Duterte, igo lang gisumpayan ni Bongbong. Hay, ni Ginoo, naunsa naman taon ta? Lord Alan Velasco, maoy Committee on Energy. Away gipanghimo ni mga tunto, mga bata-bata, ang kunig aboitis ni mga ba? Ang pinakog nanay mga ginalian nga lakang para lang gyud nga maripaso ng IPIRA law sa Senate kinsa may committee diya sa kuan, chairman sa Committee on Energy. Amo na. Tanawa ko na sa mo. Wa may gipanglihok ni mga tawana. Sige lang. Basta mo na akong huna-una nga kining atong administrasyon ron. Di pamanta pwede ka pamasangil nga kawatan. Di pamanta pwede ka pamasangil mga higala nga kining o say nga nani kurakot. Ang pwede ra gina kong masulti ani nga pagkahinaya giniyog lihok diyo. Mga bugat makibog mga lawas. Mura gila hinay kay lihok bugat kay mga lawas ning mga tawhana. Ug ambot og unsa kay gikalingawan pa ani nila ron? Nya nganong napagi mga key position nga wa pagyud taon nila na atiman. Key position. When you say key position, kuan ba kanang mga crucial ba? Nga mo na diya nakasentro ang na munay epicenter sa Philippine economy o ingnon ta lang sa socio-economic policy sa Pilipinas nga mo gid unta nay dapat makita na turon nga prime mover mo naglihok ba? Nothing whatsoever. Nagsigino panangtang og tao. Rapi tulpo kaya sus samot tiwasan gyud. Sus rapi tulpo kun may chair sa Committee on Energy na amot ta diha. JB sus saog ka tani no? Ako lagi daan pagiligo sus. Hay. Ang ako maging presidente Sam kay baw kag kinsa akong gipili o karon pa tingali ko musulti ninyo no. First sa panahon nga ni Dagan Digong akong presidente Miriam ang ito ko wa magi ko ilain kay pagdagan ni Miriam una na ko naunahan ko kini og mulahutay lang panglawas na nindot kay Pilipinas ug si Miriam mo presidente kay dim tumundang murag to bulldozer ang kambyo to gasikil ka bante way atrasay. Mura to bulldozer nga ang kambyo lagi sa sigil ka bante banggaan ang mabanggaan. Kana bang mga karakter to nila ni Gina Lopez, Mumatos Miriam. Imo masagi pangkuha sa Ginoo oy. Oh. Unya pag ikaduhang election 2022, ang akong nakitaan nga presidente nga kay bawag kong way paglao mo daog. Pero mugi akong gusto kayong mahimong presidente
kalyo di. Mingon sila nga walhon, kuan, pero sige lang. At least doon ay projection. Kita ka ba nga maka na siya kalibutan sa iyang gipanulti. He knows what he's saying. Di ba? Pangutan ni mong asang aspito, makasulti siya because he knows kaya magitunan. Muna nga, di lang kung magsulti, ato higayon na, kay nga luman. Kay tungod, number 1, kay ba kung di mo daog? Yamingon sila nga nung adto magkamupustas di mo daog. Gausik-usik lang kas imong boto. Sige lang. Oh. Nya, lapay kalyo di nga mag-uumak lignaw. Kawaan na to ni magbunit in PA na. Matay na nga ito ang presidente ron paghinaya naman tawag lihok, oy. Wa man ta nang akusar kung sa mga butang, it has nothing to do with him being a Marcos. Kaya og maghisgot manaway tag Marcos, ang una na tong ilitok kawatan man gyud. Ang una na tong masulti sus klipto na. Mingon nita kay Marcos lagi, but for now ako di ki ko musulti anak, lahi man ang amahan, lahi man ang anak. Di ba na pwede ba? Nga ugod say kabuang samahan. Ari na to ipahamtang ang silot sa anak. Dili na hustisya. Dili na hustisya niya. Og dunay mga kaayo nga nahimo ang amahan. Iapil po din mong anak. Ayan na ba? Og kung sa'y gibuhat sa anak, mo'y binuhatan sa anak. Yeah, so far karon, ang ako nakita sa mo, paman. No, wapa may binuang o tinuntong ako nahibawan. Hinay lang giglihok. Atong oras, alas 9:05 nas kabuntagon mo balik ta kuman lang. Okay, balik ta sa ato ang tulumanon. Sa gyapon ako si Jason Monteclar, hangtod ta diri sa alas 10. Padayon mong nagpaminaw sa DYCM 1152 Dias Dial sa inyong mga radyo. Arita mangumusta sa 100 days diri sa Dakbayan Sugbo sa Miboy. Musta naman is Mayor Michael Rama oy? Kinis Michael Rama, kuan ni siya kanang mura na siya katong karaang tao sa una basam. Sa dugay na kayong panahon natoy, kanang mga karaang tao nga lipaton ka lang. No, dili ang kanang innocent, ano bang sultian kaniyas mga nindot nga butang. Hantod ka nga makatog. Na may klases tao sam nga matapad ganis imuha ya tungod sa iyang kaayo, tungod sa kaputli sa iyang mga tinguha, no, tungod sa katinarong sa iyang gusto, sultian kanyas pwedeng masulti nga mga nindot nga butang sa kalibutan. Isugilon gid niya sa imuha ang tanang mga maanyag, tanang mga katahom, tanang mga tamis nga pwede nimong madunggan gikan niya. Og iya ginang ihonghong nimo, hangtod ka nga mahinanok. Kay kinis bay karama di man ikibaw musultig bati. No, dini siya kaybaw musulti og ngilad, dini siya kaybaw mo dibuho og mga butang nga imong nga magpingit imong naong. Ang isulti aning Mikrama ang mga nindot yun kay mo manay bunga sa kaputli sa yahabang tinguha o sa kalimpyo sa yahang kasing-kasing nga iya kag yung storyaan.
Mo lagi na hangtod ka nga mahinanok sa imong pagkatog. Nga enigmata nimo storyaan gapon ka. Kay og ato yung sukdon ang for the past 100 days sa diya nga nakalingkod si Michael Rama isip alkalde diri sa Dakbayan Sugbo. Banabana na ko sam. Murag niabot na tingalig 10 5 ka litrong laway ang nausay kanini. Kada adlaw niyang pasabot sa mga nindot nga gusto niyang himuon sa syudad. No, himuon tang Singapore, discipline, sana Oplan discipline, unsa pa to yang gusto, mga anti-flood task force, unsa to yung mga kung ano Oplan baha, unsa to? Oplan gubat batok sa baha, marginala. Kasi kung sana lang isulti ba ko akong kwenta-kwenta gamay ra lang 5 ka litrong laway ang nahurodan ni Mike Rama. Kuya o biyanasan, di ka hinginom og tubig, mahutan kag laway. Kuya o kayong tao mahurot ang laway, oy. Kay maglugos na may kagladok. Di ba, maglugos kagladok, mamugnaw ang imuhang singot, kay maugahan ka naman. Muna nga, karon, akong tambag nga dapat mo inom kag tubig. Dili ni siya kantalita, ha? Dili ni kantalita, dili ni satire. Really, I'm serious. Seryoso kay ko ani nga naluoy kay ko taon sa gipakita ba nga kining gipakita nga kalisto sa ato karong mayor kay di gidalim sa mustorya kadiyag tagurha ka oras kada Lunes ba na ng ilahang flag ceremony imo nang i-multiply into pila ka Lunes ang 100 days. Daghan kay ko daghan kaayog yung nawa sa tong mayor ana tungod lang kay for the past 100 days iya yung gustong i-pictures mga tao nga mo niya tanawa na nga to adang Cebu City Medical Center humana di ba? Na humana ba? Humana ang storya. Humana ang storya lang hagbay lang humana. Anak na siya, matay ng gobyerno. Noon, ang gobyerno sa Pilipinas, natural, normal, magina nga. Karang aginod kayog lini. Aginod, tingali na tungod na sa birokrasya ba nga di ta kapalit dayon og dagom hangtod dili usa moagi og napo ka iskina ang papel para lang matugtan nga makapamalit ta diag banpipar. Kaya mo ng birokrasya sam. Di ka kapataka diya o patuman sa imong gusto. Panalitan mo yung hutdan to na rin paper. Yan saan to ni? Ato sa ipa-clearance ko Clearance sa nis ko kaya mga sangit ulit as puso-upit ani animal. Bitaw, seriously, unsa magi improvement sa Cebu City Bay for the past 100 days? May mga gisugdan nila nga ilag yung tiwason. No, hangtod sa katapusang tuldok anang ilahang mga gipasalig. Gikan sa pinakapirmerong litra, hangtod sa katapusang tuldok, asa naman tadapita? Aniron. Unsa may mga major development? Example, katong inyong BRT, kapila naman ang inyong sapsapi ba? Gikan Pardo, lahos kuno dito, abot asa to padong tong ilang permerong gisulti, sangko kuno dito sa kinatubyan sa Pitos, oron sa na ba to? Ya karon nausab, nausab pagyud, ya karon giusab pagyud nga sa akong pakibaw murag ana lang kuno magtuyog-tuyog sa IT Park ng ilang BRT. Putol-putol pakikahoy itong mga karaho, katong mga Indian tree ba to dire sa Jones, hurot man to. Duda gina ko ato sa murag ipamaligya ara to. Asa ka to padung to mga kahoya?
ilang gi-earthball, gasto sila kay bungkagon na kuno ang island, kay butangan na kuno og sugdan na kuno ang trabaho along ilang terminal sa BRT, butang-butangan pa og kining paskin or kini bang tarpaulin or billboard nga from now on muni mo na gipaybaw mga tao nga sugod na ha sus minduta tanaw na pila na kabuan upaton na sad kabuan hantod karon mga kailan nanubo na lang ng sagbot ya silang ilang island. Way na itabo. Asa naman to? Wag yapon. Na yung mga karsadang tarong mo, giguba sa mga buwang. Diba mga karsadang tarong ba? Giguba, gibungkal, o niya, butang-butangan na yun ng spalto. Hay, gobyerno. Muna akong giingon nga anything nga mahikapan og Pilipino madunot gobyerno gyud kani yung timan ilang gini akong gisulti. This may sound unfair to some, but mo gini akong naobserbahan. Katunga sa atong problema masulbad kung wa na ni gobyernohay. Nga naman, kay katunga sa atong problema ang hinungdan gobyerno. Aritas 100 days Kapitolyo Survey. Kumustaon ko na to si Gobernador Gwendolyn Garcia. Hinoon, og moingon ka kung kinsay pinaka-abtik nga real estate broker sa Pilipinas, I would say Gwen Garcia. Og naay mangutana na koron, sir, kinsa may pinaka-tanaw nimong ngilngig nga ahentes yuta diri sa Pilipinas nga perting abdika? Ang akong itubag, Gwen Garcia. Sa kadaghang problema nga giatubang ron mga igalas Kapitolyo, ang yang giuna ang kini magyuta. Saon man nimo? Layas diri wa, layas dito sa tuo, layas sa tubang. Gihurot na lagpalayas ng mga namuyo anang giingon niyang yuta sa Kapitolyo. Amo tong unsa gi? Lipuga kaya ko, palayas niya ang kining Eversley Child Sanitarium. Palayas niya diri mga igala ang mga nanimuyo sa Barangay Apas. O gunsa pa tong ilang gusto, ambot wapay siguro bakwion ni Gwen kining CCMC. Ano? CCMC? CICC? In a few days from now, kuwaon ang Gwen. Kining puente wapay siguro butangan nag-Esperanza Tower madugay na niya. Bitaw, ang ako is mauni. Nanong kini man maoy nanong kini may iyang priority ni Gwen? Mo kani bang kalasam kanang inana problema na nga ang yuta sa probinsya gi-okuparan og mga squatter. Actually, it's an issue. It's practically an issue. And it's an issue that involves a lot of processes. Meaning, you will have to go to court for that. Mag-assign kay kadya og mga technocrat, somebody who can practically adjust niya, practically solve kay nanginahanglan man ta diha og mga expert ba when it comes to negotiation, yuta, di ba, abogado, kinanay mga like for example kinis Biscom. For all you know, giburuka man na dito and it went all the way to the Supreme Court. May labot na sa issue sa ownership. Kanang tanan sam, kay bao ko nga concerned na sa probinsya. Pero dili na maoy angay
ipangisog o gobernador oy. Dapat ka ng problemahamon ay problemahon nilang Martin Quilla. O kinsa pa na nang iya mga legal kuan ba? Mga sana officer sa probinsya sa Sugbo. Dili na muragog kuan, muragog kanang kay kanay magong pagka-gobernador dili man ka ordinaryo nga department head ana. Symbolic na ang imong posisyon nga gikuptan ko. So pwede man na nimong sulbaron kanang issue sa yuta but dili kinahanglan nga ikaw gyud mo'y magpabantang. Unsa man gi gusto nimo nganong ikaw man ginangugat para ana nga mura man kintahay duna kay gilikayan nga issue nga imog yung gituyuan nga bitaron ang limelight anang isyuha sa yuta kay di ka gustong dunay laing pahisgutan nga something nga makatayog sa probinsya Sugbo. Kana ba? Kakuan mo na nga na obvious na hinuon nga duna siya gipalikayan. Kakuha mo na ko na obvious nga duna siya gilikayan nga isyu. Muna nga karon na sentro siya nga sigig pamawi anang yuta. Kay mo yang gustong pahisgutan, kay mo yang gustong ipatuki, kay mo yung gusto niyang masentro sa atensyon. Muna nabalaka kay kuani aning gibuhat ni Gwen. Mornas Daddy Choyak sa Pikas Linya. Daddy Choy, good morning. Yes, good morning, Kuya Jason, o sa imong tanan nga mga minilyon nga tigpaminawan. Good morning, Daddy. Yes, nadasig lang ko sa topic imong isgutan. Oh. Nga si Gangnam di ay number 1 realtor. Realtor. But I will fully agree with you ang imong isulti. Oh. I'll go with you. Oh. Kay nakita man ako nga usa sa mga dali o paspason nga makakwarta ang Kapitolyo. O at iba pa o ano takiba kung sa isumpay na buwis bagon sa ba, di ba? Real estate man yun. Yes. Like in the case niya ng Kablapo-Lapo, isa may interesado niya na. Ang Ayala Group, di ba? Yeah. Pareha niya ng syudad. Kanang syudad, marag nagduda ko nga usas mga rason ana nga na-negotiate naman na sa Philinvest. Doon na nibayad naman sila sa katong original proponent niya na what I've heard was easy nga kuan gibayran og mga 70 to 80 million just to buy the rights. How true that remains a big question to be answered, no? So mo kana ang katong Cebu Provincial katong City Jail nakuha naman sa Philinvest. Ang ako lang ikatingadan kana man tay daan diha nga existing na nga panahon na ni DBD nga operational na. Kanya pag take over ni Gangnam isirahan man. Kanya isirahan niya hatod karon nagpabilin nga sirado. Maka-contribute man ang tana sa solusyon sa problema sa trapiko within the peripheral properties around that area or establishments, no? So, wag po na maablihi nga makapaluwagon ta na traffic for what reason we really do not know, no? Karon na po gariyo, murag ang HPG na sad mao Joe for Palayas ani? Ang karing niya sa Sudlon, dili lang kay HPG, napay uban diha. O niya, doon na pa'y lain nga nakita na ko nga gusto sa nila yun nga tikuburon
which akong panagna kanang Cebu City o kanang world class nga CICC nga ibayra naman na sa Mandawi city ang ilang guba nga building kaya ang ilahan niya na ang katong ibayra ni Luigi katumang kanamang building niya Structure. structure